Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 20 ug 21 anyos nga magsuong lalaki patay human gimartilyo sa ilang amahan sa Himuog City. Suspek giingong kinaiya na ang pagkulata sa mga biktima ug asawa panahon nga mahubog. Davao City 1st District Representative Paulo Duterte mibuelta sa mga mibatiko sa biyahe niya abroad. Wala matud pay world tour, trabaho lang ug obligasyon sa pamilya. Presyo sa karning baboy sa Bangkeruhan Public Market sa Davao City, posibleng musaka samtang nagkaduol ang Pasko. Ang panultihong kung muputi na ang uwak, murag walay paglaom. Apan, unsa ang imong buhaton kung muputi na gyud hinuon ang uwak? Kini ang nakuhaan og hulagway sa usa ka bird photographer sa Hasaan, Misamis Oriental.